Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoong manaakan ninyo. Maalam sa kalimo. Mga igsoon, maandam kita sa pagsaulog ng Santos nga Misa, atong hinulusulan ug basulan ang atong mga kasalanan. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining adlaw bisalig lamang sa kaayo mo. Kaluy ang na o Ginoong tangka ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong gipaabot ipakanaog mo. Kaluyan kita sa Diyos nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos nga makagahom walay katapusan, manduing ang mga buhat aron makapaymot kanimo ug himuang magdagan ang mga mayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buigariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Ugiingnan nila si Hari David. Gipanalanginan sa Ginoo ang banay sa Obidibom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Busa miadto si David ug gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obididom ug gidala kini ngadto sa iyang syudad ug sila malipayon kaayo. Sa dihang nakalakaw nag-unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, gihalad ni David ang usa ka turo ug usa ka nating baka nga tambok. Ug misayaw si David taman sa ginhawa at ubangan sa Ginoo. Nagtapis si David og panapton nga lino. Busa gidala ni David og sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Inubanan sa mga singgit ug tingog sa trompeta. Gidala nila ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sulod sa tolda nga gibuhat ni David alang gayud niini. Gihalad ni David ang mga halad sinunog ug mga halad sa pakigdait at tubangan sa Ginoo. Ug sa pagkahuman ni David,
ug halad sa mga halad nga gisunog, ug sa mga halad sa pakigdait. Gipanalanginan niya ang mga tao sa ngalan sa Ginoo, nga labing gamhanan, ug gihatagan niya pan, karni, ug torta nga may pasas ang tanang Israelita. Unya na mauli sa ila ang tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko. Pataas kamo mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon o gamhanan. Ahang Ginoo gamhanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko. Pataas kamo mga karaang pultahan, aron musulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayan ka, O Ginoo. Miabot ang inahan ug ang mga igsong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawa sa balay ug nagpasugo nga but sila makikita kaniya.
Usa ka pundok sa mga tao, naglingkod libot kay Jesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon ato sa gawas sugbot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniyang miingon, aniya ang akong inahan ug mga igsuon. Kaya ang nagtuman sa bisan unsa nga sugo sa Dios kaniya, mo'y akong mga igsoon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon, ang Dios nagtudlo kanato kung unsa ang tinuod nga igsoon o ingnon ta kaparyantehan sa Ginoo. Dili lamang ang paryente sa dugo, kundi kung kinsa kadtong nagtuman o nagbuhat sa kabubuton sa gisugo sa Dios, mao iyang inahan ug mga igsoon. Kita mga debosyon ni Senyor Santo Niño, nasayod ta nga bisan asa ang Santo Niño atong makitan, dili ba? Sa mga opisina, sa eskwelahan, ug daghan sang imahen Santo Niño, dunay Santo Niñong natulog, dunay Santo Niñong nag-scout, dunay Santo Niñong pulis, dunay Santo Niñong magdadaro, dunay Santo Niñong giingon lagalag kanang laagan, no? Daghang klase Santo Niño atong gisulutan ang Santo Niño ug unsya atong gusto. Mao ni nabaliron kay kita unta ang magsulot kang Senior Santo Niño. Dili siya atong sulutan kay we are made in the image and likeness of God. Dili nato himuon ang Santo Niño pareha nato. Instead, atong himuon ang Santo Niño, dili nato himuon ang atong kaugalingon mahimo nga Santo Niño. Kung dili ang Santo Niño muoy mupuyo uban ka nato. Suluban nato nga atong kaugalingon sa sapot sa kamapawsanon, sa kamatinumanon, sa kamahigugmaon ni Jesus. Ang ato mong gibuhat himo natong idol si Jesus. Ato siyang himuon nga kita. Instead nga kita himuon nga Santo Niño. Mao nay tinuod nga debosyon. Mao nay tinuod nga paryente ni Jesus. Mao nay tinuod nga igsuon ni Jesus kadtong mga tao nga nagtuman sa gisugo sa Ginoo, dili kadtong mga tao nga gipatuman si Jesus sa atong mga sugo. Kana bitaw mag-ampot ang Senyor Santo Niño minta, Senyor Santo Niño ayuha ko. Senyor Santo Niño palarga ako. Senyor Santo Niño tagay ko uyab. O Senyor Santo Niño biyagbiyuda nako kinahanglan po ba na puro na to sugo Senyor Santo Niño. Wala gyud nato tugting ang Senyor Santo Niño ang iyang mga sugo atong tumanon. Nagpakabuta bungol ta, dili ta maminaw kaniya. Bisan pag ganhi sa simbahan, kanunay lang ta nagyaw-yaw pero wa gyud tay panahon paglingkod ug pagpaminaw ni Jesus. Gani hindi guman sa misa, wala pa gani panalangin, nanggawas naghinay-hinay ang uban. Instead, magpabilin sa makadyot ug magampo, nang lakaw na, dili maminaw ni Kristo. Doon na bitoy usa ka sugarol, ingon siya Ginoo, mutaya ko og kuan kanang unsa tres ba na? Kanang sa tawag na? Basta mao na, no? Taya siya, ingon siya nga Ginoo, 30 na gunong kwarta, ako gani taya. Yan sa Kristan dito man luyo sa Ginoo. Ingon siya, makadaog ka. So, nitaya siya. Suswa man na siya mo daog. May balik siya dito Santo Cristo gilansang. Siya Ginoo, wa lagi ko kadaog. May gani, pagkuot na ko na pa'y 20. Ako na itaya ha, padagan ako. Ingon na sa Kristan, padagon ka. So, taya siya. Wa man gyapon siya kadaog. Ingon siya, bantog rang gilansang ka sa krus, kay baka konday ka. Ingon siya. Yan ning tingog ang Ginoong karon siya. Ikaw, God, midagan man kadayon, napadta ako isulti,
Unsa man na ito? Siya, pasalamat ka nga gilansang ko kay wa pagisikaran ti ka. Kana bang di manggod ta maminaw unsay pulong sa Dios nga ihatag kanato. Gusto mo nato nga atong pulong paminawon sa Ginoo, dili ang iyang pulong. Mao ni nakasayop nato sa kasagaran sa debosyon sa Sinyo Santo Niño. Ato kanunay ipahaom ang Santo Niño sa atong pahaom nato nga atong kaugalingon nga atong Santo Niño. Himuha kini, himuha kana, himuha kadto, dili kay moingon ta nga Ginoo, unsa may imong gusto akong buhaton. Gusto nimo nga mahimo kong Boy Scout? I will. Gusto nimo mahimo kong magkanunay nga nagbisita sa mga kabalen? Ako nang buhaton. Mauna ang labing maayong buhaton isip debosyon ni Santo Niño. Ang pagpaningkamot nga ang Senior Santo Niño atong gisulot diha sa atong kasing-kasing. Ang iyang pagkamausanon, ang iyang mapasayloon nga kinaiya, ang pagkamahigugmaon, ang pagkamainantuson ug labaw sa tanan, ang pagkamatinumanon sa kabubuton sa Dios. Mao nga sa atong pagpadayon sa atong mga novena alang kang Senior Santo Niño, hinaut paunta nga ato ning itilsilsil sa atong kasing-kasing ug alimpatakan nga dili di ay maayo nga ako muhimo kang Senior Santo Niño kung unsay akong gusto, kung dili siya ang akong pasibuton kung unsay iyang gusto akong buhaton. Palihog panindong. Ang balang bata nagpahinumdum ka nato sa Dios ng gahom nga naglihok diya sa atong kamapaubsanon ug kahuyang. Magampo kita uban ang tumang pagsalig ug paglawom ngadto sa mahan kayahaman kitang anak. Busa mayon kita, Senyor Santo Niño, kaluy kami. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa mga pangulo niini, muhangop nga may kaisog sa mga palasunon nga mahiaguman iha sa pagkabig ug sa kabaguhan. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang tanang naghambing sa dili matambalang sakit, magmaligon unta diha sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga dili unta sirado ang atong mga kasing-kasing ni adtong mga nagkinahanglan, kung dili mahibalo unta kitang mupaambit sa atong kaugalingon sa kang Kristong buluhaton sa pag-alima ug sa pagpakigdait. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga kadtong nag-amuma sa mga masakiton, dili unta makapuyan diha sa ilang pag-atiman ug sa ilang pagpangunay paghatag sa pagtagad ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy kami. Ang atong ihalad sa Ginoo ang tanang intensyon ug pag-ampo sa mga debotos ni Senyor Santo Niño. Apil na ang mga kalag sa ilang mahal sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Magampo kita alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño,
ang makaayong grasya sa Dios magputli unta sa mga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Senyor, Santo Niño, Aluyi kami. langit ng amahan, diha sa imong pagtawag ka namo sa matagadlaw nga pangitabo sa among kinabuhi. Itugot nga imong espiritu, maghatag sa matag usa ka namo, o kadasig sa Panginoon. Ginoo ani ako, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamora ng ako, o kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig kagimaya siyang ngalan. Alang usab sa kasalanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata nga maluyo ng among mga halad, nga sa pagsantos ka namo, imong itugot nga magluwas ka namo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Ang ayong pagano. Santos nga mahan Diyos nga tunay ug makagahom sa tanan, ang ayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, kay pinagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among balay sa katawhan, pinagi kaniya, imo kaming giulingan na sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy ug busa, matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo. Ug ang imong mga santos magpasiligog kanimo sa nihusang kasing-kasing. Ug usa, uban sa mga anghel wa santos sa langit. Nagasangyaw kami sa himaya, duyog silang may hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa sana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha sigpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kininyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus upang kabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, naghahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mo Ginoo ang simong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo amo Santo Papa, ni Alberto amo Arsobispo sa tanan mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya man kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagawom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa atong amahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa daotang. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luson sa tanang daotan, natagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo mas Ang gingharian, ang gahom, ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
ayaw tagdang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton at agi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakan ninyo. Manausap kanimo. Ipakita nato ang atong panaginig sunay panagdahit manakan ninyo. Hatagi kami sakali. Kini mong kordero sa Dios nga nagwagtang sa masala sa kalibutan, burahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo lang pagpapang kalawat kanimo. Ang pagpapulong mo lamang upamayo ako. Magampo kita. O Diyos nga makagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi. Maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Panglingkod sa makadiyot alang sa mga announcement. Mga pasalamat, gikan sa atong mga team of pastors, PPC, GPCA o Cofradia del Santo Niño de Cebu, dinhi sa Archdiocesan Shrine and Parish of Our Lady of Guadalupe de Cebu. Among timos kinasingkasing ug way kinutubang pasalamat sa tanang nakatampo sa kalampusan sa ikaunom nga adlaw sa atong misa novenaryo sa Fiesta Señor sa atong parokya nga gipahinungod ngadto sa balaang bata si Señor Santo Niño de Cebu. Ngadto sa mga mass ug pilgrim sponsors nga mao ang Zone 5 Chapel, bread and wine sponsors nga mao sila si Emelda Gallardo, Vivencia Datan ug Jefferson Gabutan, floral decoration, choir, altar servers, lay ministers, lectors and cantor, digital communications, collectors and gift bearers, parish youth coordinating council, sa tanang volunteers ug kanatong tanan nga mga deboto sa balaang bata nga ania karon. Sa kanila ug kanatong tanan hatagan natog masipang pakpak pasalamat. Ug ngadto sa tong mass presider ug homilist, mga igsuon, si Reverend Father Boy Sescon, masipang pakpak pahalipay. Ug labaw sa tanan, ang atong gipasidunggan nining santos nga Eucharistia, ang balaang bata, Senyor Santo Niño sa Sugbo, atong daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Ug human sa katapusang panalangin, isip final song, pagahimuon nato ang hamubo nga traditional sinulog. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausap
Huwag manalangin kanyo mga kauma Diyos, Amahan, ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dado na to ang kalinaw ug gugma ni Kristo.